unsa man gyud misteryo ug tanghaga nga naglimin sa kamatayon sa bata nga 2 anyos mga kaundoy. Duol na kani sa kamatuoran na pagduda sa kadaghanan nga responsable iyaharang inahan. Kay ultimo konsehal sa ilang barangay nangugat mangyod nga ang suspek naara sahod sa ilang pamilya. Aniya tanawa. Pagduda ning ako sir kay wala ko laing gisuspek. Sila ra gyud sa ilang pamilya kay wala laing nga gibantayan. Bata lang nila nga ikaw mismo inahan makasayad kasi mong anak ug nagunsa dinha. Kung tinuod man ganina ang argumento o pagduda sa usa ka konsehal, makapangutana gyud ta unsa man kang klasiyas pagkainahan mo patay sa imong kagulingong anak. Unsa man ka ang posibleng rason nganong buhaton sa usa ka inahan ngadto sa iyang anak ug nabot pa sa punto nga iya gimpatyon. Pero puro haka-haka ra gining istoryaha kay wa gyud ta kasiguro sa ato mga pagduda. Pero ikaw inahan di gyud ka kablihim sa kasagaran nganong ikaw ang gidudahan tungod sa imong gipakitang reaksyon. Ang una, nganong wa ka magpablatir sa inyong barangay or musumbong man lang sa inyong barangay konsehal nga magpatabang kag pangita kay nawala ang imong anak. Or adto ka diretso musumbong sa pulis kana kung tinuod gyud nga nawala. Nganong wa man nimo buhata? Posible gyud ka nga ang pagduda ikaw ra ang nagpatay sa bata. Ang ikaduha, ug sa dihang nangusog na ang barangay konsehal nga susihon ang palibot sa inyong panimalay. Nganong naa man kay usa ka kwarto nga wa gipasod? Posible ka nga naa kay gitago dito? Kay pong pa sa barangay konsehal nakatimaho sila lahi nga baho didto gikan atong kwarto nga wala nimo gipasulod. Daghan mi nakapansin nga adto na baho nga nakita namo nabaho namo ginamo. Ano ato sa baboy? Dito sa baboy sir lahi mao yung baho ato gapon. Ako na kuan. Bisan si mamita bugayon ningon no baho gid wali ko wan. Ang sawad adto ari ko anak ko. Lagi baho na singon ako. Kung ikaw man gani ang responsable pagkaway hinungdan nimong pagkainahan, siyam na kabuan nga imong idaladala sa imong sabakan niya ingon ana ra ang dangatan. Ako'y gianugnan sa bata ay gwapo kay pagkabata o niya gisayangan lang. Kung ikaw ra man gani ang nagbuhat, gusto gi kang itago siro ang kamatuoran kay nganong naabot ba sa punto nga dito sa lasang nakitaan. Ang pagduda sa uban nga kanang bata namatay na diha dapit sa inyong balayra. Unyig inyong gitanugan atong kwarto nga wa nimo pasudli. Pag dihang na okay na ang mga kuan taga barangay kay gusto nang mususi mao to inyong giligot dito labay sa lasang nga layo kayong dapit. Pagkaway po angod nga pagkaginikanan. Ikatulo, diha na ni sod ang albularyong mini. Nagpataka lagi awit ang kanahang dako. Damay pa mga amigo na kong engkanto. Ug di mo kaya nga musubay og usa ka kaso nga ingon ana albularyoha ka. Wa na ta kapatuga. Unya karon kay murag na booking na makas imong kapalpakan. Imo nang gitipas gamay ang imong katarungan. O na paminawa ha. Ang tao murag nasudlan sa og lain nga dingo nato ingon na igimo ano Espirituan. espiritual ano Kaya pag sir, pwede matagamiton. Sudlan ta niya paghimo og dautan nga pagbuhat. Posible ko no ang espiritu ni sod og tao og mao ni kuha sa bata pagkatoy-toy nimong lami nimong kuha na ako motuo man kog mga tambalan pero kanang tambalan pod nga kamaog yun. Pero tambalan nga parehas nimo butlang ay lamian nimong daklon ay Ginoo ko na lang taon.